Lima ka uyab, pre. Dili, lima ka uyab. Nagkasala na naman siya lima ka uyab, nag-goal problema ni. Ah! Sa iyang buhaton. Ah, lima-lima gid. Sakto gid. Ako ay. Nawa. Sus, lima-lima gid. Grabe ito mo Ano na ay? Garang tayo ni ay. Lima pa siyang lima ka uyab. Mahatag. Lima gid ka po. Tanawa siya gwapo ta ba? Tanawa siya ka. Ibong siguro, lima siguro pero Tanawa siya. sana po siguro mga kuha ba, inyo mabitaw, low class ba? Low class. Lagbet. Low class ba? Low class ba kanang low na klase? Oo, kanang hina sa klase. Kanang lolo na yung mga nagklase, mga nang low class. Sige tong low class gani. Kanang low class. Lolo na niya, nagklase, kanang low class. Klaro ni kumpare na to. Wag ni si klaro kumpare na to. Isa pa. Ay, may katawin ang tao. Lagi. Pre, okay na pre. Ay, good united. Problemado ng mga to tas RNB man May disco virus ta. ka, may virus ka. Social distancing lang mo. 1 meter. Ay, isa mo lang to pre. Pagloy. Naman mga pare, makatabang ito sa problema. Sama pre, makatabang ko pre imong itugas buwa pre. Ito. Ito kan. Isama na imong uyab dai. Isama ni. Ing ani magini pre. Sudah. Gabi nag-chat sa ako si Iban Alawi. Iban alawi ka ng mga sikat sa. Baryan. Iban Alawi Viral. Viral ka rin sa mga kuwan. Viral sa TikTok television. Iban Alawi ka ng TikTok dakong lobat. Kanong na problema ka man pre nga? Kaayo din ang uyab di mo, yan na problema ka? Mao gid. Ina problema na ki. Taka po na ibog ng Ibana. Ano yung problema? Unsa man dai pre? Paliwanag nimo po. Unsa man dai? Unsa may tabuan ni ay lagi. Nag-chat man gud sa ako gabi pre na. Nya nag-chat lang yung problema na dayon kanindot ana. Pakaslan kon daw siya ko no. Ayo di na balitaw nya Wala, mga sikat sa pakasal, pre. pulbuon. Yan ang problema ka. Ay nga naman. Kining uban. Luoy pud. Diyan na. Inyo naman. Uban. Dapat lima ba yung tag-an na lima? Isa man na yung uban. Nagtawag ko sa kuha si Jin De Leon. Ah, ngilngi kag uyab mo pre. Ay, Usa man pa ingon ni Jin De Leon si mo? kagwapo ng kumpare. Umay man ni kulataho nino. Ang pamilya mo ra mag-alimango ba nga mag aligi? Mga aligihon man Pero raw. illegal man pud siguro ng kita kay Pilipino ta. Kami na usa Pilipino dito. Mag-usa mo ni Jin De Leon? Saya mata. Magpakasal pud kuno siya sa kuha niya si Iban Alawi Ingon po Nagtawag pakasal? ko sa kuha pakasal pero kitang Pilipino. Ito ka na pre. Sukod ka ayo. Maglagod di krupe ako gili. Ispariguri ako gili pusot. Di man ta pwede magduha-duwag asawa ba sunod lang tas balaod tas tong Nya. Pilipinas. Ang tulog pre usahan putut pre tulog. Nag-uul mo ka. Bahay na sa mga. Lima man kanimo. Uyab ka. Problema ka? Nya, sa Break pumay. na ay. Nya. Asa man gid imong piliun niya? Asa kay piliun niya? Mga si Iban na man gid si Jin De Leon gid. Ako may ako pabuto na ang piliun niya. Iban. Kanang level lang pud sa tuwa. Level 2 ah. Nya, Okay na asa man akong yung piliun na? problema gikayon. Nagtawag po sa ko si Catherine Bernardo na magbalik daw mi. Katen Bernardo. Pre na ikaw na pre. Alam mo na nimo pre. Kanang uyab ni Daniel Priya. Oh, na Daniel tawag pre. Ex ko na pre. Di magbalik ko no. Magbalik po. Grabe. Saan man si Daniel ani? Gwapo naman sila sa pare. Gwapo ta ba naman ko ani? Ako ano na mo na ako. Sa man yung mga pre. Bahini pud minana ini pud minana mo kagwapo eh. Gwapo pre. Bahini bi pre. Matubahin mo. Tingnan naman pare na to. Mutuogid mo nga mao na yang uyab. Ay mo to, pre. Ako to. Wa ka tanos na nga ni oh. Oo na pre, walahon. Kung karon tuohon ako pre. Ay di ay. Problemado kay pre. Ang maayo na pre. Murag gibito. Ay kumbira dito pre. May pakay si gutom lang na. Daw sama sa gibitok. Ay wala. Maglutom ra gid, di kita tinuod. Ay tali mangumbira na dito. Mangumbira na Mangumbira sa mga kumbira. Gusto tali ko, gusto.